Hi guys! Welcome back again sa mong channel, Kin and Kim Burato Vlog. Dara taday, musilong taday. Today guys, dahil mis eskwelahan, las Kin. Kuha ko silang module na wahimig kuha kay das Bernie. So naman napas, karon na mo ipas na magkuha pun mis bag-o nilang module nun. Ang iba si Lia dia. Namunit og buwak guys, dia randahan na magbuwak dari dia. Sumagaw man, randahan nagbuwak. Nang buwak ka duranta hanin nga anda. Bilya di ay. Ha? Saan mana? Ah, pastilan. Saan na nato day? Dadan nato, dadan. Bay ato. Uy, to katib mga kaago oy. Ha, ina sila guys, atang dadan ring flowers ina. Nah, dali. Okay guys, that's Fish. flowers. Nine ma. Ha? Nine. 9 ba dayang tura man na? 9 kuno. Nine ma. 1 lang. 1. Na 1. Ma. Ikaw ra pang tiguma sana diha. Mag shout out sa ko dami nila. Shout out day ko diha guys nila ni Kuan sa taga Bohol Vlogs. Sa Sagbayan. Shout out ninyo day. Salamat sa kanang pagtan-aw. Shout out pud ko ni Ma'am for Pinay Life diha sa Korea. Salamat ka mo ma'am, abot naman ang video na mo diha Korea. Thank you kaadto. Nagmaisang kin. Nagmaisang kin guys. Kanang ko ay isang video. Pag nagbuong skin inday, sama day daeton na day. Ayaw ko daeton ay buslot sa lubot. Ila pag na butang. Aja. Ibutang dari. Kecilin. Na butang. Ila pwede daet na. Kau ipas ring mo ni kuya kang. Kang. Ya mama. May daghang buongon guys na mga busluton na magganot. Ay may na miss eskwelahan ni Ken guys. Yes ma'am. Oh, ka Ken Cabril ma'am. Tay lang sa day sid. Nakabasa ka dito pa. Murag pa siguro ag inggi. Kabasa ha. Ug maadadanda ni ma'am. Sige ma'am, labong na ilang papa. Tana day, tana, dali ka. Grabe ning bataan ni. Dali na. Sige. Tara day, namunit pa man day ng buwak. Pastilan. Tana hoy. Tara Kim. Ay insan na dali na kay. Daw nas pa nagsambok na. Ang kanas darig buwak guys. Wow, very nice. Ano mga eskwelahan sa elementary guys. Ano ko nag eskwela elementary. Ito to. Ang maestra sa una si Mambilin pa. Kala ka na. Una na papa. Nag-give ni papa na. I love you papa. Nag-give na ni papa flowers ko. Hinay ka madamag ka. Naman to yung baji. Oh madamag lagi ka. Na ako na sa ihatag ni mo pa. Ha? Minsan eh? Ngunit ka? Minsan man eh? Flower. Wala, yung mga gibuyan. Isa na yung pamunit. Ito, pamunit. Tata na. Huli na bigas. Huli na bigas ka na naman namikuha dahil sila mga module. Tata na bita. Sa naman ang mga kuha nagihawb naman ha. Di day na ako anan. Ako na Hawbon ra? Hawbon na day kuno guys. Nga na day kuno ng sinubang. Na day sinubang mura day mais. Kay hawbon una. Mura gyapon na sige lapaan. Hawbon, gihawb na guys na. Uli. Bata pa ko yo, habol Kung mo bati no, tatay so nakan lag una-una no. Hindi na imo Kanang kanang na guys. sintos yo. Ay gihadzog det guys na yung mga Karne. Ibtan ka mahungo. At ihawa nila yo. Ihaw ato at bahay ka to. Meron ko nag-video guys ako pa dito kainit. Matay biya na yung Kim darata Kim. pahudare. Tingin, ang sira na itong sugod yung module be. Tulo. Inyo na, wala man na. Wala mo kita kabaw na turo. Ayuso ka. Nanay. Garakin isag ba sa gagapilan ng ibutong manok na. Grabe kuan. Na, grabe. Ay, bata na. Gasa na guys. Buong bati. Sabi ko garang nakuan. Maramis ka itong mag-iihaw. Papas mama. Kabaw din. Yutan day na.
Sugba man na nila guys. Wala gamantoy. Gamay siya guys kay gihutan man. Binuyan pa to tambok kay mga kamaguan. Ay kabaw. Sugba sila manok guys. Mitig hinlo. Tara nga na hinaling ya. Hinaling guys to. Dabdaab na. Grabe, ni aram di ay. Aram mahaita ka to sundang isa bi. Tom papa? Sama na. Grabe guys, andali ara. Kung ako nag-ihaw kay grabe mang duga ta. Badji man ano? Laki ni sila. Dali aram di ihawon. Grabe, oy. Napakit na naman na guys, ug hapit na mahuman. Guys. Pun? Tibokon? Tibok, dana ikuan sud. Sud. Kan kag sinugbakin? Grabe jud ka. Una, hinaling guys ya. Kana guys, ang takang na. Grabe hatad nagkagwang. Wow. Ay mana? May ilabag na oy, sama-sama ka kin, kag timang. Kini makaan bi. Lagi bata sa kasada. Aman. Diyan. Tawa ko na. Aso na bi, labag na bi, di man na makaan bi. Guys, grabe lang sinugbang guys, sarang mang daghanag kuan kado. Sinugbang dang litson. Sinugbang. Kang nagmanok. Hawa day. Kanasuhan na ka diha, bit-bit pa ng iring. Dali nga kay aso. Dali na balik na. Whoop. Okay. Luto na siya. Luto na siya guys. Bali na. Wow. Wow, ami. Wow, insa day? Ami, inok na. Lami, no. Katubang na to na. Wow, lami, atubang dari. Atubang dari li. Atubang dari. Dali, atubang dali. Na wow. Lami. Lami day mo angay day ka. Oh, grabe lami. Kami aray. Lami awi na, lami awi. Nan. Na wow. Guys, luto na guys. Wait na. Luto na. Kuwag silanan. Ani barang mura mag takuri nagtingog. Sa wagit siguro manok. Naman kay mabuto na nga. Di. Sa wagit ang manok. Doon. Kay mag takuri itak ang. Sa wagit ang manok. Sarang di awak dia biar pada bikin sak nemo. Apa bi? Dala. Na guys, abang na skin itu. Magsudlanan kin pag anda mo dahil sudlanan kin. Sa baron. Ha? Unsa na, maitom na. Wala nang mapagod na, puslan man. Daghan nagsiga. Paguro nila man na. Hauno na kono guys kay luto na. Ginaganda na kay mo andag maitom na. Hauno na kay namura na manik uling, wala makaon na ni, nalimbarok na. Pastilan lagi ning manuka. Adi wa pa we. Buhi pagilaom. Karena may naluto na dia. Dari nang dia naluto na. Dia nang isa. Ako man. Ibutang og sulanan. Dari na hipatong. Dana. Wow, dara guys. Luto na siya guys. Wasag sulanan. Wa pa. Buhi pagkuan ilaom.
Wala na sukay na. Pero kung diya ka nito hapon. Mita. Diya tataod. Ano pa yung sinugba guys? Impas na pa na nagsilig suka. Okay, mo eat ka na na? Hello, sa sini mong naong guys. Kumbati dulu, kumbati. Wapa na ito magilam gano. Na ukba. Kada guys, arang pang kuan nagilam, akuang pa. Kuang pa. Kuang pa. Tatataod. Wah, mana ya? Bawa makan topong. Ada. Grabe guys, lami anak sinugba. Tidak Kawan. pira. Hawa di aday ka piskan ka na. Tanawa dito. Piskan sa kada sili. Grabe na sasawan guys. Di, mukha kag chicken. Nok-nok lamay, nok-nok. Pwede mo kan. Bawa da kung luto na guys na. Wow, luto na gilang dakong langgam guys. Manok li ay. Wah, mo great. Si, alam. Agawas tong ahe kay nakasabot. Agawas tong ahe kay na tong ahe. Sinugba. Ginoo. Kuha pa na ingangap. Kanang maestro. Tingali ni kay kadugot. Guys, din na. Uli siya deh. Nagol. Ano ba kabre? Tulad to. Oh, nantanin so ngaan. Na, sige pangano mo. Unik ko sa